mga kapulso. Dinis ato at tulumanon. Pulso Mindanao. Adlaw karon nga Huwebes, pitsa 19 sa bulan sa Agosto 2021. Og ani ati ta karon sa ta special edition dinhi sa ato ang tulumanon Pulso Mindanao. Kini kabahin sa isgutanan sa peryahan ng bayan dinhi sa Dakbayan sa Iligan nga matud pa sa memorandum ni Iligan City Mayor Celso Regencia adunay 30 ka mga units sa peryahan ng bayan nga gikatag sa Dakbayan sa Iligan. Mao ni siya ang adunay paghimuon nga patad sugal ni sa illegal nga sugal mga igsoon nga naimutang sa Dakbayan sa Iligan sa pagkakaroon. Kini tungod kay adunay sulat ang Philippine Charity Sweepstakes Office nga nagsulat nga to kang Mayor Hinsya nga nung adunay peryahan ng bayan nga matod pa kining peryahan ng bayan gisuspindig gini ni President Rodrigo Roa Duterte kani adtong miaging tuig 2020 tungod kay kini gideklarar nga usa ka illegal. Maniagro mga igsoon at tuntuwaton ang pulso sa mga balita ni Kapulso Hermi Arcilia na nukad sa Dakbayan sa Iligan. Laing headline usab kinikabahin sa dismissal order sa kapitan sa Barangay Tibanga nga si Kapitan Anduyan sa Dakbayan sa Iligan. So Kapulso Hermi, sa iyo mga pulso sa mga balita. Sa report nga kung nakuha ang prosedun kapiyahan ng bayan nga na-controversial din sa Dakbayan sa Iligan tungod sa pagpapangil nga sa ni Congressman Rodrigo Chau pag-ipakalat ka na din sa Dakbayan sa Iligan para lang ipasangil nga sa Congressman Rodrigo Chau kay din ato pag-ikulurad piniublo ngayon sa atong pagsusi sa usay sa Barangay Tibanga na kitsaan ako rin ko nga doon ay walo nga color blue gipintalan kini color blue dayon sa barangay sa doon ay upat dayon sa barangay Biloverde na isa dayon din sa act o barangay Atmat o barangay Tibanga doon ay may asakmat doon ay isa sa barangay Tibanga doon ay pito o walo gusto dyan. Eh, ato sila gikwaan o itong pinahagi ni Barangay Captain James Arboro nga doon na po yung upat na unit ito nga nakabutang sa iyang barangay nga din atong giputang kini itong pinsa nag-iya nini matulpan niya nga nga doon sa tulog sa mga nag-hapon nini nga okay doon sa sa apo daw ni Presidente Duterte sa ilang yung pangalan dito nga pamasangin nga dili daw makahilagot ang lokal ani ay nasudan ba ni nga order nga po operit dili sa ato na sa Iligan dili lang dili sa Iligan sa punto dun doon na po kini mga outlet nini dito sa laing lugar dito sa Lanao Norte Iligan sa Linamon Pagwagan Maigo o paroy o paroy ang kinin at patagi. Hindi na itong pinahagi sa ilang contact number nga atong natawagan nga kasi may headless kinin kasi ito din dito sa naiskutang lugar nga nag-operate nining karyan ng bayan at sa bukod dyan. Ito di-consulta si Barang si Congressman Frederick Shaw nga kung kinsagid kinintag iya o sa magigito na matunta niya hindi ko nga diligid ka na iya kay dili siya sugaron o siya ay hanaw hindi yung pagpanugal kung dili negosyo lang ang iyang na panginabuhi din gawa sa iyang ito siya sa representante dili sa law district sa Iligan wala agad siya nalagdikit labor nining sugal-sugal then atong di pangutana pagbalik si Kapitan Jim Tarburo kabahin na ining periyahan ng bayan na
di apa sana gitu ni amatun pa ni Jim Saguro nga usasi Jindo Kalimpun ang former barangay captain sa barangay Bilabergi nga usasa ban ani turo paghatod niya ng bayan niya sa barangay Baray niya ito naklabay ni Asimana Kapulusan. Okay, Kapulusan Hermie, kining kabahin sa kung pipila ka buok ang mga perihan ng bayan nga na na nabutang o nahimutang diha sa dakbayan sa Iligan diha sa maong memorandum ni Mayor Hinsa dunay nakasulat nga nakadawat daw sila og sulat gikan sa PCSO dayon adunay 3C ka mga unit sa peryahan ng bayan sa dakbayan sa Iligan. Mutugma ba kini sa imuhang findings sa Kapulso Yermi? Yes, tinod ka na ako po po dyan kay atong naseran nga unang gi-deploy ni 3C ka unit na yun sunod-sunod na rin kini lagi pang hatod kini sa lain ng mga kabaranggayan po po dyan. Na yun atong na sayran ko din ang gibago din ang gibadugay dito sa barangay ng Puga nga ubay ubay na kini kapulong sa dyan pili lang kay Prisik ubay na hindi kung dili nga ito ni sa likabat ni nga ito sa 250 ka mga idiployay ng mga parihanan ayan din sa Iligan kapulong sa dyan 250 units? 250 sa mga Bot, kalihan, color blue. Okay. Yes. Kapulso Hermie, kining mga piryahan ng bayan, wala ba'y, kining mga units ba? Kining 250 units man yung mga na-mention karon rin sa Dakbayan sa Iligan lang niya. Doon ay 44 ka mga barangay Dakbayan sa Iligan. O sa sumala sa mga pakisusi, doon na ba'y gipang confiscate, gipang guba, o gipang karga ng mga peryahan ng bayan? Yes, super wala kini lagi confiscate kundi gibiyaan ng kini sa ilang gibutangan sa puso dyan. Gani, atong isang adlaw, ya, sa Fort Tracy, tapos sa Bangay Tibanga, ya, doon ay gihatun nila dito nga usap na unit nga matod pa sa gibindan din atong napangutana nga ila ka lang ibilin niya magpindo sila o sa katawang nga magbantay sa bot ang kundunay mo patad buhay mo kinta sa patad nini nga to sa mupatad dayon ang ibindan na niya unit ka po doon matod pa sa atong nasaydan sa atong pagpangutana na iatag na 1,000 sa bulan kung sa 1,000 ang bulan ang bali ilang ihatag na sweldo sa mubantay. Mubantay 100 300 ang adlaw ini dayon wala ko sa ihatag nga 1,000 kusog sa matag bulan. Unsa man ang 1,000 murag allowance? Murag allowance din nga dito nga nakabutang aron mo magbantay-bantay kusog. Okay, so 1,000 per month na siya. Kining kining 300 nga tawagan eh, kining ilahan sweldo mao ning matag-adlaw. Matag-adlaw. Yeah, matag-adlaw. No, right from one job, promise nga kahit nga pinduan ka na 300 sa pagbantay ani, doon na po'y alawang sige po ang batang kanabulan. Okay, so usaran niya sa katao? Magdepende kung doon na sila'y mahal na magbantay sa bot niya sa division sa imong balay o either imong anak o kapwa o mismo magdepende na sa sabot sa nagbilin din yung maong perihan sa proseso. Okay. So, sila na bahala kung shifting ba ang pag bantay ni ining periyahan ng bayan. Boat di ay niya siya, Kapulso Hermie? Boat niya siya,
padayungan ni mo ba ang pagkarga ni mo dok tau padayungan ni mo dok tau tulog ah ba okay so mura na siya kahon niya ang katong mo dawat sa patad na asa sulod sa kahon na asa sulod sa kahon pero oh ina na no so kapulso herni unsa man ang periyahan ng bayan unsa may unsa man nga klase sa sukal numero pareha sa sur 3 unsa ba yun sa itong atong napangutan na nga kinin last 3 digits sa luto mawakon ay koagbasyan nga ikaw makadaog kapusin din sa imong gipasan. So dili po ni siya dili po ni siya numero sa sur 3 nga results dili dili po ni siya kapusin din last 3 digits sa luto sa PC ito. Okay. Pero atong nakuha dito sa memorandum ni Mayor Hinsha nga ang matod pa nga ang periyahan ng bayan gi-suspended kaniadto pang niaging tuig 2020. So natingala ta ani nganong ni operate man siya karon nga wala may memorandum nga ibalik ang operation ini gani gi ang PCSO under the ni sa PCSO nga kuan kanang tawag ani kining i-confiscate ang mga kuan mga kuan dia tawag ani kanang perihan ng bayan sumala pa sa memorandum ni Mayor Hinsha. So sa imong nakita dia kapulso Hermie wala pag gipangguba o gipangkarga ha nga mga tawag ani nga mga boot nining periyahan ng bayan. Yes, so paro wala pa ni inyo to nga gipangkuha kini. Naaga kong kinagpabilin sa ilang lugar na din dito kinigibilin sa puso dyan. Ako yung nagtairan nga umupatan kang piso, sa dagdo ni mga piso, 500. 500 ang imong dagdon. Kung umupatan ka o 5, 2,500 ang imong madaog. Umupatan ka o 10 pisos, 5,000 ang imong madaog ani kapuso dyan. Kapul si Hermie, wag yung kay na wala kay na siren kung kinsagir ang matumbok na tag-iya sa mga periyahan ng bayan nga gikatag karon dias sa bayan sa Iligan kining 250 ka units. Yes, sa pagkaroon na kapusin ng kabuot pa tao investigate pa ini atong gisuroy yun ang mga kabaranggayan pa gani nanawag ka sa Police Station 5. Mahayag ko ng polis dito kung yun siya'y makatumpan kung kisa'y nag-operate na name pag-igong tao tapos kamot kaya itakiling ko ang investigation kung kinsa yun ang tanag iya name ka dito siya. Okay, sakto na yung mag-i sulti nga ang kapulisan no? Imo pang atuon pero matod dito sa mga memorandum naka-address man ngadto sa city director ang maong memorandum ni Mayor Hinsha. Basin pwede niyo makuhaan og statement si city director niini sa kapulisan sa Dakbayan sa Iligan. Yes, mo kana next ato nga mo supposed to ma pangutan kung kinsa gi tag iya niining maong periyahan ng bayan. Siguro sa tong nateran korporasyon gini ka po sudyon ang kining periyahan ng bayan. Kung wala takabalok yun sa'yo sa tagyan ini, nga anakaroon yung statement ni Liga sa prosedyon. Mm-hmm. So, para wala agay ang mga positioning ni ini mga perihan ng bayan, ang mga boat structure ni ini, naarag yapon sa lugar din asa sila gibutang hantod karo panahon na kapul sa Hermie? Yes, ako yapon karon ang maong mga perihan ng bayan. Kung asa ito yung nagibilin, kaprosedyon, dito na po kini hantod ka ng mga panahon na kapulso din. Manigila ko ha, ang mutuguan sa ilang desisyon na ni, kung pagtagaan nila pagtugot ini, na to operate kung kaon sa desisyon sa ating lokal ng kagamanan, may bawal na ni kapulso din kung unsay mga update nini. Okay. Okay, kapulso Hermie, salamat kayo na ining maong balita
nga medyo maraog usa ka alarming kayo, no? Pero walay insaktong aksyon nga atong nakita aron bungkagon kining mga boot sa peryahan ng bayan di asa dakbayan sa Iligan. So Kapol Sir Hermie, basin doon na kapay dugang ang mga impormasyon o balita kabahin sa tawagan ni kini dismissal order sa kapitan sa Barangay Tibangan nga si Kapitan Andoyan. Go ahead sa imuhang mga detalye kabahin nini Kapol Sir Hermie. Yes, kapos sa dugang pag sa lain pangbahin kaya atong nasairan na kapos dyan kaya aduna na yung dismissal order batok na to sa ni Barangay Captain Kapilok Duyas ng Itibanga pinikal sa ombudsman din daw sa kasong administrative case niya number 0026 o yung usap ang sa kasong criminal case at 20026 kapon sa John at 20026 matod pa sa ombudsman matapos sa John nga ibang nga kapit at doyan at si Camilo at doyan yukman sa kasong guilty o saan sa mga kasong administrative open sa kasong grave abuse o description. Ikadwa, conduct of prejudicial justice of entry of the service public act number 63 3C, kapuso dyan. Kaya, ngayon, nga likong kayo nga ebidensya, nagigyan sa kumplinan, dito sa naitungdan nga official sa barangay, nakapan kini kasong dismissal to the service matupas atong nasiran ni attorney it's very sorry kung sudyan kung dili siya tugutan nga maka dagan pa o gain pang oposisyon sa gobyerno kapusos nun na atong nasiran matibok niyang kinagawin binasikat sa section 10 administrative number 117 patang sa audit nga din matutas kung ang maong nakalapit dito sa dismissal order ikan sa ombudsman Mindanao. So, kita pong pagkaginabi nga ito ni DILG Edward Bagwani, ang atong DILG Director Pansiligan, wala pa siya makadawas yung order ikan sa DILG Region 10 nga din matunta ang ombudsman Mindanao o padala o letter, dismissal letter dito sa Argentine, ngayon sa Argentine, yato po din sa takpan sila at pinag ni Edward Pagwali. Sa ato po pinabi ni Edward Pagwali, ito po dyan, matod pa niya. Na-dismissan ka na ito ay lain niya kaso nga naiabot sa imo ha.
magbayad kita po dito sa korte. Mm-hmm. So doon na pa yung mga obligasyon na kabahin sa Byronon, no? Sa kaso, mao ba ni siya kapol Sir Ermi? Yes, o makara dito ani de Edward Bogan. Dato na sila suppose diyan nagmusyon na din sila sa Court of Appeal. Final nga kaso. Dayon basta pa ni de Edward Bogan ni basura sila sa prosesyon. Mm-hmm. Okay, so daghang kay salamat Kapol Sir Ermi, wala na akong pangutana na sa imo na final report. Okay, kada sa kabutud sa atong makod diha sa live di kandri sa nukad sa dakbayan sa Iligan diri si Ermi Arcilia sa Puso Mindanao. Matod pa mga eksoon, wala pa makadawat og memorandum ang City Director sa Dakbayan sa Iligan na si DILG City Director Bagwani aron i-serve ang dismissal order gikan sa Ombudsman ngadto kang Barangay Chairman Camilo Anduyan sa Barangay Timang Iligan City. Sunod nga report ni Kapulso Hermi Arcilia nanukan sa Dakbayan sa Iligan. Daghang salamat Kapulso Hermi. Dinhi na lamang kita kutol mga igsoon sa ito ang special edition sa ito ang tulumanon Pulso Mindanao o kanunay puntos pamalandong ako ibilin kaninyo ninyo atong tulumanon kanayon ang tinuod nga diwa sa demokrasya maangkon lamang kung ana ang pagpakabana sa mga yanong katawhan. Daghang salamat kini inyong ubos nga alagad Kapulso June Enriquez sa Pulso Mindanao.